Mga kapuso, sanglit sa gunso na ang nasinati natong pag-ulan og dili maayong panahon nga dala sa sunod-sunod nga bagyo nga nagasulod sa Philippine Area of Responsibility. Busa karong buntaga makisayod kita kung unsa kaanda mga atong syudad sa pagresponde panahon sa kalamidad. Ingon man, unsaon sa pagpangandam sa katawhan. Atong makauban ang head sa Cagayan de Oro City Disaster Risk Reduction and Management Department kung CDRRMD, si Sir Nick Habagat. Sir Nick, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Good morning, Sai, ug sa tanang viewers sa At Home with GMA Regional TV. Sir, unsa ba ang response capability karon sa CDRRMD in terms of manpower o personnel o ekipo nga ana sa inyong buhatan nga igo nga maka-provide og assistance panahon sa mga kalamidad? Ang atong kapasidad o mga resources, especially para aning mga kalamidad, Sir Sai, is ato kaning na-installer pa o di ko masayop 2014 kaning atong mga equipments uban for in response sa atong kaning mga number one hazards, flooding, tropical cyclone, kaning sa landslide. So pag-abot sa personahe, since naputay gatupang karon ganing COVID-19 crisis, sayod man ta nga uban natong personnel na pudadto na kitay office protocol when it comes to pag-abot sa aning mga klaseng kalamidad. So ang atong mga personahe nga imbis ilang time sa pagpahuway, ato ka na silang ma-recall para additional resources nato in case mag-responde ta ning mga baha, landslide o kaning mga musuluray nga mga bagyo. For the past months, ubay-ubay na po tayo na hire ng mga personnel para modugang sa atong manpower ni sa opisina. Sir, unsa ba ang mga measures nga angayang buhaton sa mga tao ilabi na kung dunay anunsyo labot sa paabotay nga dili maayong panahon? Pahigayon kitag mga training sa mga barangay, and then kana bitong atong go bag, emergency bag, importante jud kay na during emergency. Dili ilang sa baha, dili ilang sa kuwan mo na atong kada barangay, kada komunidad din sa Cagayan de Oro, ato na silang na-train on how to prepare, especially kaning atong naas mga low-lying areas ng mga barangays. Kay bisag main ka nga wala pay signal nga gihatag ang pag-asa, pero kusog na ang ulan-ulan din sa atong dakbayan, naa na tay mga barangay o mga sityo nga abot na sa hawak ang tubig. Sir, dili man nato gusto no nga dunay mahitabo nga kalamidad apan agig pagpangandam. Unsa ba kini mga warning signals nga angay nga bantayan sa mga tao labi na sa bagyo ug unsa pod ang corresponding actions nga kinahanglan himuon nila, sir? During sa mga bagyo, mga tropical cyclone, Sir Sai, kung under tas mga signal number 1, 2, 3 na kini mga correspond, depende kay we are also monitoring bisag wala pa sa par ang kaning nga klase nga mga weather disturbances. So of course, we base our forecast dito sa forecast sa Pag-asa, but we localize ang atong pag-forecast din kung unsay epekto sa Cagayan de Oro City. Like for example, kung may bagyo, signal number 1, na ay karon wala man tay klase. Kung on a regular basis, na man tay mga suspension ni ani, same kung may escalate sa mga offices. Kung may pugkag sa flooding, naatay gitawag kaning atong mga yellow, orange o kaning red na mga warnings. So kung may kag yellow na adya nga na ay posibleng pagbaha ani nga lugar. So kana siya nga lugar, ang mga residente ni ana pwede na sila mag-voluntary evacuation. Ang orange na to mao kini ang katong preemptive evacuation. So katong mga vulnerable sectors, mga bata, tiguang, lactating mothers, puros, ingana sila'y atong unang ihikling. And then ang katong yung last na to, katong atong red, wala kini siya ang katong kuan jud. Posible na jud kayo nga bahaon na jud na anay danger. So kita ni ana uban atong kapulisan magpahigayon sa atong forced evacuation. Sir, kay lagi no, di nato malikayan nga anagayoy magmagahay og ulo sa pagbakwit. Ginaon sa ba ninyo pagdili, sir, aron maluwas sila sa risgo nga dala sa dili maayong panahon? Usually, dili sila mauban tungod kay na sila dito ilang mga hayop nga dili nila mabiyaan. So usa to tong lakang gihimo, naghimo kita ko sa murag kuan with CityVet, atong partner sa CityVet, na sila mo alaga atong mga hayop natong i-rescue.
And then kaaning mga gahe jud kayo, kaning di jud mo tuo nga walay mga ayo basta di jud magpagahe lang jud, wala lang jud. So uban man natong kapulisan ni ana, ang usa namong strategy is kaning atong gitawag og ownership of risk. So atong ibalik sa ila nga kung maigo man ganing baha ingana inyo na nga risgo kay kami asa gobyerno walay gahimo walay himuon nga tabang ayuda sa inyo once maigo mo. Sir, panahon sa pagbaha resulta sa walay puas nga pag-ulan, unsa ba nga mga areas ang sagad nga mahimong apektado dinhi sa atong dakbayan? So kanay mga barangay dinhi along the Cagayan de Oro River na kitay ko na kanang from B to B. So Balulang to Bunbon and then M to M kaning other side Makasandig to Makabalan. And then aside na dapat lain nga mga unom pa ka mga kasuban dinhi sa dakbayan. Gikan sa Ipunan, paingon sa Agusan, napatidaghang mga suba, ato gyapon ang kinagabantayan para pud ato mabisuhan ato tumulupyo diyan dapita nga magbantay-bantay na kung naay mga critical nga pagsaka sa mga level sa tubig sa tumasban. Daghang salamat Sir Nick sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi sir. Same with you, Sir Sai. Daghang salamat og sa inyong programa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.